Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyo tanan nga mga suking tigpaminawon ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Brent. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Every day I love you. Ano pa da sa iyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Brent. Bay, una na namin ni Krisa, ha? Sige, bay. Ikaw, magpabili na ka din, eh? Ako, bay. Huwag na akong pauli. Pamasa ko'y dalian ko uli, God. Pagminyo na lagi. Para ganahan na kang muuli. Garaa. Kauna sa kada. Lagi. Tanawa. Si Bailoni kay gikasal na karon. Ikaw nila'y nahibilin sa tong grupo nga wapagin maminyo. Maugid, Brent. Suwayin ang mga dating apps, oh. Daghan gid og nagkadayon tungod ana. Hindi ko, eh. Kanang babae, waabot ra gina sa hustong panahon. Basta kay sandanti ka sa maong app, ha. Di magkumakatog. Laay man. At siya kaya akong bato, no? Suwayan ka na ko kining dating app nga giingon ni Krisa. Naimichat na ko. Siya'y pangalan ini? Kiera? Wow. Guwapa siya. Tubayan ako, be. Pagituod ba? O, nalingaw na sa gikubay sa pagpakichat niya. Pero bay, diba? Familiar mo yung naong? Huh? Mo ba? Oo. Pangayo ko na Facebook ba? Tanaw na itong muhatag ba? Ano naman siya mo reply na ako sukad nga nangayo ko sa iyang Facebook? Basig dili gini siya. Maoy na sa picture. Nama di siya message. Hello, Brent. Sorry, late. Nako naka-reply. Here is my Facebook account. Siya kita ini? Kagwapa na niya. Siya kadining naa sa picture. Mayo ginisigi na mag-chat-chat, bay. O, bay? Unya? Asa ka na pa dong, ha? Basi nung bihara mong kakuto, ba? Depende gini, bay. Kung magkasinabot. Kana! Para magkauyab na ka? Today, bay. Ay kalimot nga mag-club na karong Sabado, ha? Kay mauli akong igagaw. Asa naman na sila? Iwan kayo na sinibin kaabot. Saan naman eh?
Ay. Noon sa mga sikira. Kung mag-chat di bukan lang. Busy siguro. Ay! Gaya ni Boy! Ay! Asa ba sila? Ato sa VIP. Tara! Ato na to. Woo! Welcome back, go! Salamat, Gaw! Huwag Welcome back, sa go! sikira eh. Nabala ka naman hinukog. Noon saan siya? Okay na ba ka siya? Boyfriend! Okay na ka? Okay naman bay. Gagawang gigag muna na. Nabala ka na ko ni Kira. Huwag magin mo chat, di mo kadlaw. Uy! Gano? Ay, kung kailangan na in love na ka na niya. Bye! Ha? Uy! Paggago, saman. Na in love na ba ka niya? Ambot lang. Pagsiyal sa ko bay. Medyo nalipong ko sa kong giinom da. Oh. Ganun ba gihana? Si Kira mala. Ayun ba ha? Gimata-mata ka ko. Siya magkinabi sa unsa na ko tutok. Oh, nagpadoon na siya din eh. Oh. Hi, Kira. Hello? Oh. Uy. Nilakaw naman din siya. Huwag siya makailan ako. Pila kadlaw lang huwag mo chat si Kira na ako. Saan magigay problema niya? May chat na siya balik. Sorry. Nabisi lang ko. Kumusta naman ka? Salamat kay may balik na siyang chat. Grabe ka kaapektado, no? O bay? Ba't? Huwag kong mahimutang at higayon nga. Huwag siya mo chat na ako. Aw, karon okay na mo. Oo. Nabalik na nga mong communication. Magtawag na o mag-chat na mi. Unya, sa pa may gipaapot mo. Pag-uyabi na. Ha? Manguyab ka na ako? O, Kira. Sure ka? Bisag, wa pa ka makaila-kayo na ako? Ha? Nga naman mag-ila-ila ta nga uyab na ta. Pwede naman hinuon. Kaya ganahan masat ko nimo. So, sige. May problema. So, kita na? Yes, friend. Uyab na ta. Imbitar na yun kung mulaag ta. Sige, ako inon. Akwan, nang-invite mo na og dinner si Janice. O ba na siya? Pangutanong saan ako kung makalugar ba siya? Naunsa naman sa nasikira?
Di naman saan makontak. Dili mo reply o dili mo tuwag kung tawagan. Saan masay problema niya? Di na ni maayo na. Pangitawan ako yung address. Huwag ako siyang atuon sa iyong bahay. Siya to? Oh, naa si Kira? Nga naman, sumetoyin mo sa usawa. Unsa? Asawa? Si asawa? Oh, Kira. Kira. Unsa man eh? Minyo de ka? Gibuang rin ko nimo? Ha? Wa man gani ko makailan nimo? Unsa? Bye. Hubog na kay kabay. Sakto na. Sakit ka ba? Nainlove na ko niya. Gaw. Una na naguli, Gaw. Banan si Nakos Brent. Riza, love. Pagdungal mo glakaw ni Gaw Janice. Dili ko malakaw. Ako ning sakanan. Unsa? Masa, Gaw? Brent, sorry. Pero, ang Kira nga imong kachat. Ako ra. Unsa? Nanggamit ko og naong information ni Kira. Pero dili siyang tinuod ni mga kachat. Ako ra. Si... Mauding mo sa makailan ako. Oo. Sorry. Gano'n man. Gano'ng gibuhat maninimula ko. Tungod kay wa ko'y kaiso nga motug ani bas tinuod. Tungod kay ang tinuod. Dugay na ko in love nimo. Janice. Og pasaylo ako. Pasaylo ako, Brent. Dili na mausab. Dili na tika sa mukon pa. Kung ikaw nga ako kachat sa ato pa, ikaw din ako nainlaban. Brent, ang tanan akong ipakita ni mo, tinuod to. Kung mauna, dili si Kira ang akong gimahal. Ikaw din, Janice. Brent, Suwayan na to. May sugot na nga, way mga gipagtago. Way bakak. yes, Brent. Sugot ka ron. Huwag ako itago pa ni mo. I love you, Janice. I love you too, Brent. Bisan og patay gibuhat ni Janice nako, pero mapasalamaton lang gihapon ko. Kay tungod adto, nakita na nako ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Karon, kasado na mi o mabdos na siya sa una namong anak. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN.